Uy! Ona! Ona! Dajungi sa kware, be. Ha? Dajungi sa kware, ha? Pauno ka. Kuan ni ba? Kay dagan damo dili ta kadakop ani kalakihan. Kita kakita. Kuasa. Tanan? Gamay re pabilin ka tumulat. Ana na, pangana. Murag di man gazud kasuga ko ding atong idea. O, di ba? So murag ato na lang pangtangtangon yung mga gaatang ani kay atong sarapon. Kay og atong magkabo-kabo ta o murag kaugmaan gazud to kay liman kagkapila na ko og binat sa ang gikabo duha ra ang nakuhang tilapia. So murag di jud magsilbi so murag kakuha na lang jud mig muskit o muskit ta sa igsuon bahala kung muskita ka basta ka magakuha kog tilapia. Kay dili lagi makasuga ko dong idea ha. So muna nga kay ang expectation maguno before anad sa mo jud ni siyang tilapia even magdungaw ra ka basigwa pa kamutuwa mo nganganga na sila kay kaybo na sila tuwaan so akong expectation adto aw igo ra nila sa tuwaan unsa kabuon aw kuha na dadzon so mo na siya kong expectation so mo na nga nangita kong idea nga nunid na kong magtaga-taga kay kahaso lagi ni magtaga-taga lagi mangita pagbuhol unsa dugay pa zamon lagi kay basta kay dugay ang taga-taga nangita ko kanang usang kabuan sarap agad di na kamo tamak-tamak sa fish pan so mo na nga nangita kong like idea pero wa man mo click o murag di ka sugakon nga idea kay mas bright pa man ang tilapia kaysa naho kay bo sila nga taga kartong paon-paon to kay bo sila kanang pangsarapon sila awa sila mukaon sa ang giitsang mga tuwa o arang brighta kay nganong dili bright kani among tilapia na mo wani siya kanang tawag aning way kuan ba way reform o kinsa ra ko putong mabilin muro ko putong busanay di ba unlike sa mga ga farming jud og tilapia every harvest jud ana bag-o jud siyang tawag aning mga mga gagmay nga tilapia bagong padakon so kani is ug kinsa ra gyud mabilin sige kan sige harvest muro putoy mo pasanay muro putoy mo mako so kung kinsay dili mo bright aning mga usang tuig naman ning tilapia ni karon pa gikan atong if nakabantay mo atong gikan bitaw mi nang naga pa sa pagumangkon no ang pagumangkon po'y tandem no adto so murag 1 year na to sukad atong adlaw sukad atong panahon nga nanaga ko kaya karon pa ko kabalik og harvest og tilapia so usang tuig na ning tilapia so man nang dili angay kumpiyansaan kay mga bright pa ni nato di ba
So muna nga madyo ganay kay naong pag umangkon always yung nakatandem no og mga isda-isda. Kay sakto pud wala sila klase aning time. So karon mo ni ang mga kuha nga isda o medyo magko. So ning start na jud ni sila kamako sukad at yung gisigi na mo sa gunson og tuwaan kay sa una tuwaan rag mahinumduman, di ba? So butangan og kangkong mo pagkaon, wa man jud mumako. Mura go po nagbaboy, ug dili nimo lawgan, di jud na siya mumako, mo na kita Bisayang baboy, di ba? Pagkanon na mo mga ampungaw asa mumako. So mo nang kani amo na gisagudsunan og kanang tuwan o katong lingin-lingin ning mako jud sila, di ba? So ana ag katong mga gagmay nga isda nga murag pwede pa to siya mumako gibalik namo. So ina akong idea. So dili na siya ingon nga serious sa mong pagka-farming nga isda, no? So aron sa daghan-daghan man taog kanang nakuha nga isda, sa ni siyang tunga-tungaon kay I have two sides of family nga doon ra pud sa mua kay both my parents kay taga diri ra man pud sumo na ang mga kapamilya nara pud sa paligid. So side sa akong papa, side sa akong mama, so gitagaan pud no silang isda, no? Kay dili man pud mahurot na mo ni og kaon, di ba? So gitagaan no sila og mga sakto pud mga prituho nila, sani ba nila hinalangon. Pero kaniya di ko maghinalang karon, pero kaniyang angko lang gitagaan og isda, hinalangon daw ni siya. Ni ana siya nga nakatilaw kuno siya og kinilaw nga tawag ani nga tilapia kuno before ala kuno gahi asus kuno ko ka imagine kinilaw nga tilapia mo di ko ka imagine tungod sa lansam mo sa mga tilapia kay na siya sa fresh water and then wa dili ingon nga running sa mamong water kay dili ba siya everyday na adjud sige tubig so gapundo ra jud na siya. So mura po na siya og kanang pantat. Pare-pareha na sila pantat, mas dangog lang jud ang pantat. Unsa naghaling na pud ko kay aron magdungag na jud ko og luto daan kay kasagaran ra baga jud mo sini bagad every after na luto og sudan. Pag pas kaldero o rice cooker wa man mi kadungag og luto, o di ba? So mo jud ay always yung makalimtan. So orong dili makalimtan magdungag tadaan basig lazo pay panihapon kay magpanihapon lagi mi karon. So katong tilapia nga bahin o ganiha aw sa to siyang giset aside, so aw sa siyang gilib sa gibutangan ako to siya tubig for about an hour or few hours kay para mura bitaw mahumo ang isda kay buhi pa jud to. So para murag malugwa pa tong mga buling-buling sa ilang lawas kay medyo lansa-lansa jud ang tilapia, no? So kapila ko pulis sa tubig atong time still na adyo gihapon tong mga mumug-mumug bitaw sa kilid-kilid bitaw, no? So angay jud po siyang mura siya si tawag nimo ana mura bagi tawag ana gilaming og karidso pero lami pero mga oras ra po to siya gilaming, no? So karon is awan ni siyang gihawanan mo lagi na. So ang himuon for today's video, no? Anyway maadjong adlaw ni jung tanan day, no? So ako wag ko kaingon og maadjong adlaw ni jung tanan ganiha. So balikon nako maadjong adlaw ni jung tanan. So ang lutuon nga among panihapon karon is kanang butterfly fried tilapia. Wow. No, murag dili mo kasabot butterfly. So butterfly, so night butterfly ang tilapia. No, so kani siya nga recipe is nakuha ni siya katong na ami sa Baguio. So nangaon mi sa SM and then pagtan-aw nako sa menu, murag bag-o lagi ni siya tilapia ni siya pero gi butterfly ang porma sa isda, no? So na curious ko mo ang gi-order kay para mahibaw-an na ho. So kato siya is butterfly fried ra gud, wala there's nothing special. Ang special lang is gipurma lang siya butterfly o gibukad ra ang kilid maro gud to siya. And then ang yang side dish is buro. So wa mo ko kay bawon sa pagama sa buro. And then mura siya kung gigama so karon so butterfly fish and then magsinugba pud ko, no? So ang lami jud bitaw sa tilapia kaning sinugba prituhon. And then di po ko gana murag dili jamo nako type lami man ang hinalang pero mas lami if katong prituhon ni mudaan ana. Pero ang mas the best gid niya is kanang prito kay kuan man god kanang medyo lansa ang if dili nimo matarong luto ang tilapia naadjud gihapon na iyang pagkalansa, no? Pero lami jud ang tilapia kay basin pag dili nimo siya timplahan o pinalami it already have taste na jud sa iya if compare nimo sa laing isda, no? So na siya something unique nga taste. Wow, lahi ra, diba? So karon is nagama na ko sa butterfly tilapia. Murag dili nyo masabot ang dish, no? So same ra gyapon nga gibuhat na sa murag tempura Japanese something like that but pina sinit shell nga coating, no? Nga
gikan sa itlog, harina, then breadcrumbs. So nag-add ko breadcrumbs para to add crispiness. Oh, lahi ra. So gihumo no sa itlog ang tilapia nga gi-slice ng kilid-kilid. So pabukaron man ako na siya. Kay we all know if magprito tag tilapia tanan og unsa pay tanang mangbukad apil-pilok sa tilapia mubukad. Mo nang if once gani i-slice nimo ang tilapia imo na siyang hiwaon mubukad jud na siya. So the idea is mao na nga mura pod na, di ba? So after sa itlog gihumo sa harina, nya gibalik sa itlog, gibutang breadcrumbs tapos gipirito. Unya automatic naman as nga mubukad jud, pero lami gyud po nang asisan nimo siya nga mubukad jud kay para jud lami gid ang iyang pagka-firm. Wow, lahi ang pagka-firm. So naluto na siya, sundog sa mo jud tong gikaon dito sa Baguio, no? So mo na nga kuan, I'm traveling for purpose. Wow, lahi ra. Tapos atong side dish is cucumber o carrots nga butang ag suka, nga butang ag sibuyas, asin, marag po na, di ba? There's nothing special, just the ano lang, request lang akong stomach, and that's it. This is Miss India. Chicken. Wagit. Rasan. Fried fish. Ay, ka na yun ba? Kedua lagi. Ah. Ada. Ay, siga sila yan.